Ginoo, ikaw man ang pinakamaayo gayud na Dios. Mugtaw man ako yun ang kalibutan na. Ikaw gayud ang Dios na wa nimo gihikaw ang pinakamahinungdanon nga butang sa among kinabuhi mao akong kaluwasan. Nga sa imo galing paghimo niini, gihimo mo ang pinaka-katingalahan o dili sa yun sa bisan kinsa nga tao. Ang paghalad o pag-ako nimo nga mamatay sa mga kamot sa imong mga binuhat ang imong buktong anak. Abusuhan, kaligutgutan, patsyon tungod sa among mga sala. Ginoo, patuhupahin taon, O Lord, sa mga tagasing-kasing. Nabisan ko ang among lawas nun ng mga tinguha o mga pangandoy. Ganahan mo ligwat, ganahan mo gawas, ganahan mo ginumubuhat sa iyong gusto. Nga ang among kapuno sa imong pulo o ang among kahibalo sa kamatuuran, mumando sa among kasing-kasing sa pagpuyo o mumando sa among kasing-kasing sa pagdumili sa mga butang nga makapahilayo namo diha kanimo o nga makatukmon namo sa kalahi sa impyerno. Lord, unsa pa man ang kulang namo, tagain mi. Nakita mo nga kadaghanan namo gamay ra gayud pagtuo pa kanimo. Ikaw pagyud ang Dios nga gamay kaayo sa ilang hunahunag kasing-kasing. Dili ka buhi, dili ka dako, dili ka halangdon, dili ka gamahanan, dili ka kasaligan nga Dios sa kadaghanan. Bawo sa gamay nga problema, muli ko'y Ginoo, umutalikod kanimo. Ikaw nga labing dakong gugma sa matagusan na namo. Ikaw nga makinud-anon bisan sa among kapakiyasan. Ikaw, Ginoo, nga maluluyon sabi na may angay kaluyan. Mawangin mong mensahe mo ang buhi na mo abot sa matag kinabuhi, O Lord. Kaya tuguti maniguang may paminaw apan walay nahitabo sa mong kinabuhi, Lord. Ayaw tuguti nga magpabilin kami butang bungol sa imong kayo. Ayaw tuguti nga may mong tulumanon lamang nga mong paganhi or papugi points minimo tungod ka namin gihangyo o namin sa problema. Kung dili maayo man ang panahon o bagyo man ang Ginoo, himuha, Lord, na number 1 na sa mong kinabuhi. Prioridad ka, simbahon ka, himayang ka, hangtod sa kautunan. Amen o amen. Ang atong pagtuon karon na kasi kapito nga pagtuon sa pinasahi nga kinaiyahan sa Dios. Ang title nato, God is jealous. Ang Ginoo usa ka kinaiyahan niya nga siya siloso. Nawarita sa termino nga siloso. Ang termino nga siloso mao kani intolerant, ay diha sa dictionary, Merriam-Webster dictionary, intolerant of rivalry or unfaithfulness. Intolerance means dili baka ako o dili ganahan nga doon na siya'y karibal o di siya ganahan nga ang muduol kaniya dili matinod anon. Ikaduha na to dinhi nga tan-awon nga importante kayo nga definition sa jealous is disposed at pa-inclined to suspect vigilant in guarding a possession. Ang tao nga siloso kanunayong magbantay sa iyang unsay na niya. Kung para niya iya ka, bantayan ka niya sa kanunay. Now, dapat lang nga ang Ginoo di siya bot o karibal. Dapat lang nga bantayan gyud ta niya
Kay nasayod ta, nga sa dihang gidawat nato si Kristo Jesus, dapat pinuuray ang atong pagdawat kaniya. Dapat atong iluhod nga si Kristo dili ang ngayan mamatay sa akong sala, na dapat ako ang patsyon tungod sa akong sala, dapat ako ang hubuan, pakaulawan, ludan, latuson og 39 kalatos. Ako dapat ang purong-purungan, ako dapat ilansang, ako dapat ang bugal-bugalan. Apan wa na nahitabo sa itong kinabuhi, amen? Apan nahitabo lamang na sa dihang dideklarar ka nga buhay na ka. Pero unsa man na kumpara sa gradawan ni Kristo Jesus. Gamay na kaayo ng maigsunan, amen? So, mo na nga, ang Ginoo dito siya buot og karibal kay sa dihang ingon siya nga naa ka kanako, dapat ako na ang number 1 sa imong kinabuhi. Dapat higugmaon siya labaw sa tanan niya. Labaw jud kaayo kumpara sa ubang mga tao sa kinabuhi nato. Amen? Kaya tungod kay gipalit naman ta ni Kristo sa amahan, pinaagi sa dugo sa iyang anak. Mao na nga iya tang prized possession. Iya tang kanang mahinungdanon o bililhon kayo nga sa inani kanang sa possession. Bahandi. Yes. May kabahandi. Gani, treasure. Iya ta ang hinungdanon nga naa niya. Butang nga naa niya. Dili ang adlaw, dili ang bituon, dili bisan kinsa, kundi ang nituo ka niya pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Kristo Jesus. Sama ra sa nasa usa ka butang nga sa dihang naa kay pinakamahal nga butang. Mao na ang imong hiposon, ampingan ug masuko jud kag dunay mang hilabot ni anak. Correct? Okay. So unsa man ang mga butang sa iyong kinabuhi, akibaw mo ni anak? Mataw man tingali na. Mabutang mga butang lang na siya tingali. Sakyanan cellphone unsa? Magtanong mo ba narte kayo? Uy, bata mo, kapika pa ka, tanong, nagaros. Gabay garos, wala dako na kayo, bata, kontrahan pa. Sa mga butang na, apan, di manggod dayano nga butang. Gibuhat manggod sa Ginoo para niya. Kanya, sa iya pagbuhat nato, wata niya himuang nga butah. Wata niya himuang nga bungol. Wata niya himuang nga, di ta makalakaw, di ta makalihok, watay kamot. Gihimutan niya nga makadungog ta, makakita ta, makasimuho ta, susama ta ka niya, gawas lang sa iyang gahong. Kaya ang Diyos na to makakita, siya doon ay dunggan, makadungog, na siya'y kamot nga makakabot, makalihok, makakubot na to, na siya'y tingin nga makalakaw, na siya'y kasing-kasing nga mubati sa kabukaton nimo sa matag usa kanato, sa matag adlaw, nga kung nalipay sa siya, kung naguwal sa siya para nimo, mao nang imposible kayo nga di ta mangayo kung dili ta mo tuaw nga to kaniya sa tanan mo pang kinahanglanon, apilas mo pagkabati. Pati kay ka og ako di ta kabuhat og insakto sa kanunay matag adlaw ngano magdumili man ta pagpangayo ni ana. Kay kung magdumili ta pagpangayo kay ngano man wa ta mo tuwa ta mo salim niya. Sabi mo imong nga di ko kabuhatan na. Pag iwan nimo di ka kabuhatan na, unsa may imong gitanaw? Imong Dios o imong kagalingon? Kagalingon. Minot man ang butanaw ta sa itong kagalingon. Di ko kabuhat. Apan, aduna ko'y Diyos na makabuhat sa tanan. Lord, gibuhatan kitagaan, kitahasan mo kanini nga di magkukibaw, tabani ko. Tagai ko sa kaalam, tagai ko sa abilidad na mahimo nako. Sa dihang magdumili ta sa pagpangita sa Ginoo, umupilit jud ta sa ato yung desisyon. Di lagi ko, kibaw man mo kung pugso niya, masuko na ta. Then what bitay pagsalig sa Ginoo. So mga butang maigsunan nga atong sabto nga ang Ginoo, intolerant of rivalry or unfaithfulness, vigilant siya, mabantayon siya sa tanan nga naa kaniya. Lain nga definition, disposed or inclined to suspect rivalry or unfaithfulness. Magkabantay din siya kung ikaw nangita na o
lain sama nga ang asawa sensitibo kaayo kung iyang bana nangita naglain ug ang bana sensitibo sad kaayo kung ang iyang asawa nangita na og lain. Now, kanilang ang Ginoo kakita gyud sa tanan. Ang bana o ang asawa nga sensitibo nga nanay lain kutob ra man siya sa suspicion, pagduda. Nga maglisod man siya og pakita o preba kay wa man gyud masakpi. Pero ang Ginoo nakasakop sa kondisyon sa imong kasing-kasing sa matag adlaw. Kung sa matag adlaw ang naba sa imong kasing-kasing, siya ba wala na? Kung ako nagtuo maigsunan sa diya atong kasing-kasing wa gyud sa Ginoo. Ini kaabot sa tentasyon, maunan mo sa ta. Likoy. Mo na nga mutigpas dayon ta. Mo na mangluod dayon ta, masuko dayon ta kay atong kasing-kasing wala na diha sa Ginoo. Madang importante kay ang pangandoy. Importante kay nga mangita ta pangandoyon yun nato ang Ginoo o ang Ginoo lamang. Amen. Gawas ni hostile siya, masuko siya sa atong karibal or bisag kinsa nga ni suway o kuha sa atong guma gikan kaniya. Suko siya niya na. Amen? So, mo ni ang Diyos, mo ni ang definition sa jealousy. Now, muhuang ko sa Bible Dictionary, nini nga statement nga nag-ingon, nga ang Ginoo, sinuso nga Diyos, kay buot siya, nga seryoso ta sa atong pakigrelasyon diha kaniya, o mo insister siya, nga sa dihang makigrelasyon kaniya, kinahanglan, loyal ka. Asa ka loyal? Sa Ginoo. Gawas loyal ka sa Ginoo, dili ta indifference. Dili ta indifferent, dili ta ka nang murag why paki. What ay paki? Mao ito maigsunan. Nga naman, nga mutuki man kay sa gagmay mga butang, nga koreksyonan mo. Nga naman, kay kanang gagmay mga butang nga imong gibuhat, nagpakita na siya na bakay gugma sa Dios o wala. Kay kung nakay tinibuk-an jud imong paghigugma sa Ginoo, ang imong pagpanglihok doon na dyan ay kalabutan sa imong gugma sa mata usa. Balik ko na ko. Nga mata kong example. Kung ay gugma tagmay sa Ginoo, tanan na itong lihok din eh. Buhato na to para pagpakita na higugma ko sa tanang mga katawan apil na ang kaaway. Pero labaw sa tanan, doon na kasi mong panimalay. Example. Naglimpyo ko. Nakaon ko, mahugas mo ko sa kong plato, usana. Kung naigugma ko sa Ginoo, dapat maigugma ko sa akong inahan nga mao'y maghipo sa tanan. Kaya kaming tanan maglayas. Kung magkaon, lakaw. Bisag gamay na lang pagpanghipo sa plato, pagpanghugas. Pero kung nahugas naman ko sa plato, dahil sa bangira, nilakaw ko, nilugas lagi sa plato, pero wato tinunda. Wano na tiwas sa ang kumplito. Ang kumplito na is nikaon ko, salamat man, nagluto ka pa, salamat, nagdadagag pagkaon para na mo. Basta naman ko kasi Ginoo niya na. Munghugas kasi mong plato, sa mong kutsara, tanan. Okay? Nga kung napakay panahon, huwag magkailakton, huwag magdali. Ngayon ka nga, ma, ako na lang hugas ang ubas akong mga manghoy, kaya di pa nakibaw hugas. Okay? Ana na siya. Nagutang talaga akong plato. Ikaw po sa banggera, dapat ikabiya na ko sa banggera, limpyo. Dili kay lain pang tao ang magsunod sa akong agi. Kibaw mo may sunan. Ngayon ka agrabyas na. Picture lagi na. O kinaiyahan na nga nagpakita nga wa jud kay pakialam sa mga tao nga giingon nimo pamilya nga akong gihigugma. Kay may nanay ko. Kadaghan na ningon, anda po pumatay sa akong pamilya, bahala na Ginoo diha. Di kinang magita og sapi. Mutana sa ko. Kung ikaw ang madato, kunya imong kinaiya, di may kakibaw manghugas imong kagilong plato, unsa man kay kadato mo? Ikaw ang hari-hari. Imo nang sulugoon imong mamang papa.
pag imong mga mangkod, otro pang sulugoon nimo. Mark my word on this. Mark my word on this. Yan, ipay ta, inana sila. Na mismo sa gagmay mga butang, dili kibaw mangimbib, dili kibaw mo tabang. Yan imong ipa-eskwela. Yan mo pa yung kakuha mo, ani juga, mauni, mauna, niya mangutang kita para makagawas sila, mauni, mauna, niya manhuman. Kung di sila abisuhan sa gawas na daghan na yung kayong balita na itong OFW na gipangulata, gipangpatay, gipang-chap-chap. Kung utang ka lang, waas lang mahiputo ginana. Hindi ka uli nila. For sure. Kung for sure, ikamot na mahitamos yung kinabuhi. Mauwaw mo muangkon, sakto di ka pastura. Apan di ka mauwaw mo angkon eh. Bakat unong tata. Kung sila mo angkon ta sa yuk judae ko sa pamaagi sa akong anak. Tanawa ka ron. Ako ang mama. Kasi gamay, ako nagsilbi niya. Natiguan na lang siya di anak. Nagsilbi gihapon. Oh. Eh parang ako, kung nanak ko yung dato na kayo ko. Ako mamagpapa. Tagaan ako helper sila. Hindi na ako sila patrabahoon. Kaya kapoy na kayo na sila mga naw. Plus tiguang na siya by this time. Nga na ako'y maayong trabaho ko rin. Sumuna mo iksunan niya mo. Arita sa mga gagmay bitalya sa kinabuhi. Narita sa magsugod sa gagmay kinaiyahan. O asa man nasugdan na ito ang gagmay kinaiyahan. Ang pagkasulugoon o kinaiya sa matag usa. So kung ikaw inahan, amahan, dali ka sulugon o kinaiya, ay pag-expect imong anak, sulugon o kinaiya. Kung hari-hari ka, mura kang doon nga, di pa kay kadato, kung saan sa kinaiya sa mga anak, wag yun na. Mauna, ini ka Kristohanon nato, magkisikisita, kaya nga naman, buhi pamanggod kayo ang daan nga kinaiya. Yung may nga ko may kisunan. Praktisa na o treninga na ang imong kaugalingon. Nga mahimo kang mapausanon kaayo o kinaiyahan. Aron makit-an sa imong mga anak kung sa dihang mutudlo ka, doon na jud kay otoridad. Kaya naman, wa man sila'y ikasulti ni mo kay si mama, si papa malimpyo, nilingit jud limpyo jud kaayo. O pagbuhat kaya ni sila, dili jud nga mura o pinadagan, dili mura, so ni mura na inagian sa taing nakalibang, sa irong kikat nakalibang, dili. Kaya para na ko may sunan, matag-usa na to, bisag unsa pa na imong gibuhat, bisag na ka sa inyo ha, do it for excellence. Buhat ka ang pinaka-excellent, pinaka-mahimo ni mo na mabuhat. Kung ano mo praktisa na, then kung ka nag-practice o 50-50 lang, basta ikaw lang ko na nalimpyuhan, ikaw lang ko nga murag na nasitigan, ikaw lang ko nga murag na paspasan, mga tumoy-tumoy, ato dyan ang pulitubo niya, ato dyan ang oh yes. Dapat imangana gyud ta. Kasi dihang mubati ka sa gagmay mga butang, mas mubati ka sa dagkong mga butang. Kung di ka mubati sa gagmay mga butang, then wa kay gugma. Okay gugma. Ako mag-drive ko. Aware kay kung anak ko'y kauban. So the more nga mag-careful ko kung mo drive ko, kaya man kinabuhi ni na akong pasakay. Kung gawas niya na is pag-drive na ko, comfortable ba sila? Or permin lang kasi natin, sabi nga sa ating Diyos mag-drive, kuya sa nanya sakyan, wagi sa nahuna. Layo pa kayo, break ang tato siya. Ano yun, ikaduulan pa mo break, mamud-mud na sa tagaring kapita. Diba, kakait tayo ng mga jeep na
Sige, sa taga-tuyo. Kagawa sa mga lang, mura kaganaan niya po na. Lipong ka. Kapoy imong lawas. Kay pirmi ka giuyog. Uyog. So magsunan, these are things. Small things but very important in the eyes of God. Pero karon mo tanaw ta, hindi pa kasi uso sa Ginoo sa katawhan sa Israel. Tanaw na to ang chapter 32, 1 to 5. Sakto na ang kuwan. Sa orasan ng sugot. As Jis ka na ba? Ano si Jis? Sa pagkamatikod sa mga tao nga si Moises dugay nga wala mulugsong gikan sa bukid. Meto sila kang Aaron o mingon kaniya. Ala, buhati kami usa ka Dios nga maoy mangulo kanato kay wala kita masayod usay nga kamo nining tao maginganlang Moises nga maoy nangulo kanato sa paggawa sa Ehipto. Si Aaron mingon kanila, pangwaa ang mga ariyos nga bulawan sa inyong mga asawa o sa inyong mga anak na lalaki o babae ug dad-angan ikanako. Busag ikuha sa tanang katawan ng ilang mga ariyos nga bulawan ug gidala ngadto kang Aaron. Gidawat niya ang mga ariyos ug gitunaw kini ug gibubo ang bulawan ngadto sa hulmahan. Pinaagi niini na hulma ang usa ka nating baka. Paghulma sa nating baka tanawa sa nitabo. Ang mga tao mingon, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Sa pagkakita ni Aaron niini, nagtukod siya usa ka halaran sa tubangan sa nating baka nga bulawan. Unya nagkaybalo siya sa Panginoon. Ugma adunay kasaulugan aron sa pagpasidungog sa Ginoo. Sa iyo sa pagkasunod buntag, naghalad silang mga mananak nga gisunog o naghalad silang mga mananak alang sa halad sa pakigdait. Naglingkod ang katawhan, nag-inom o nangaon o unya, nagpatuyang sila sa kahilayan. Nausa ni tabunin. Tanaw na to ang relasyon sa Israel o sa Ginoo. Una sa tanan, ang Ginoo ang nagbuhat og tao. Correct? Pagbuhat niyang tao, alang mga tao, joy, niila niya. Joy, tao nga ni simba niya. Naman ganit perting damituya. Gamay na jud kayo. Na ang Ginoo di-decide siya, ay, ang tanang mga nasod. Na may mga nasod, pundok-pundok sa katawan. Wakil mila na ko, himo ko sa ilang Ginoo. So, himo ko akong nasod. Para kakita sila nga Ginoo ni nga nasod kamhanan, may gumaon, manunluyon, maayo nga Dios. Ya masinaw ta sila, nya mingon sila, uy ganahan mo sa inyong Ginoo. Wala ta sila. So sa gimuha sa Ginoo sa atong nibawan last Sunday nga ganahan ang Ginoo intimacy o kinsay na usa ka tawo nga atong example si Abraham. Si Abraham iyang gitawag na Abraham adto ka lugar sa Kanaan. O kanakitaan dia, imo na sa imong mga kaanakan. So pinagi ni Abraham, yung promise ang Ginoo, daghan ka kaanakan, mas daghan pa sa bas, o pinanakadaghan sa bas sa baybayon, pinanakadaghan sa bituon sa kalangitan. Kadaghan na. So, si Abraham, nanganak ni Isaac. Sa Isaac, nanganak ni at Edom o si Esau, si Edom o si Jacob. Apan si Jacob ang gipili sa Dios nga mugawas o musanay ang usa ka nasod. Kay si Jacob nakahimo 12 ka mga kaanakan o kaning mga anak niya nga 12 nanganak o mauna nga didaghan sila o hangtod nga niabot sila ngadto sa Ehipto tungod ni Joseph. Okay? Pero pagabot nila sa Ehipto niya, nindot ang Ehipto, kay Ehipto mura man sila o USA. Nga murag gikan sa Pilipinas, namalhin sila sa USA. Wala sila muli Pilipinas, dito na sila sa USA. Di ba ganahan ang Ginoo nga ngadto sila sa USA. So gihimo sa Ginoo nga giluto sila mayo, gilupig sila mayo sa mga igtuhanon kay ngano sa Ehipto
wa naman kailan itong mga hari na nagsunod sa hari na gialagaran ni Joseph. So para nila is kani mga tawa na gigamit ra nila nga labor force mamumukura mga mga kamanti na. Okay? So tungod sa paglupig sa Ehipto nila ang mga Israelihanon o ang mga Hudiyo dito ako sa Ginoo, Lord, tabangin ni, grabe ni sujud gani, patay, grabe ang lang trabaho, patay kayo. Sige overtime, may bayad. Okay? So, dito sila mga itong nga Ginoo, ikuha sila, gikan sa Ehipto, o gikan din sa Ehipto, naglakaw sila din sa Kamingawan o sa disyerto para sa Promised Land ito sa unahan. Which is, doon ra gyud unta kaayo, 40 ka diyas, apan himo 40 ka tuig. Una pala nadawat ang panalangin tungod kay unsa sila nagbuhat og Diyos. Pero una sila nakabuhat aning Diyos nga baka nga hinimo sa ilang mga kamot nga dili gani makadungog, makakita, makalakaw ug labos tanan dili makatabang nila. Una sila nagbuhat nini unsa may natabo nila. Ilang kasing-kasing din naman mao. Kaysa dihang gikan sila sa Ehipto, bali sila ito sila pak. Lain na sa lakaw. Okay pa, lakaw pa sila. Ya, nagtaod Puya ni gaya to abot ay reklamo sila 40 diyas sa gyud unta to. Okay? Usa na to ka buwan ka pinunta ilang lakaw dito niya. Nita ni diserto eh. Kagabi bunawa dis diserto eh. Pero kibaw pa mo nga ang diserto ana siya init kaayo adlaw, bunaw sad gayo init ka gabi. Pero man naglakaw sila nga dunay gapayong ang Ginoo nila, akong mga anak, akong gipayungan. No, dili ni pilaran ni kalibo, milyon na ni sila. Uban ng mga sini kani mga theologians, nagsulti sila nga 2 milyon ni sila or basta 1 milyon kapin ni sila nga mga katawhan. So imagine ni mo 1 milyon ka katawan or tatalag almost 2 milyon na katawhan. Di ka kaya nailangan to sa may Minglanilla, ang kabag-o na sa dagat, na sa bukid, okay? Nahan pa nga to, ang milyon ng mga katawhan nga naglakaw sa disyerto. Gipayungan sa Ginoo sa iyang panganod. Ini kagabi, bugnaw man, na nag-born fire, lang sa born fire, na naghaling og kayo nga murag lamp, init kayo, nga kalayo sa ilang taliwala para dili sila bugnawan. Di ba nakatingalahan kayo ng mabutan? Every day, ilang na-experience siya na. Kasi diha mo pundo sila, ang panganod, di sad mulakaw. Okay? Pero mulakaw silang panganod, nilakaw pod. Dili ba ka mag-ingon na everyday na-experience siya ni mong Ginoo? O inaana ba ta kadali, dapat makalimot? Dapat dili, amen? Makingon ta sa Israelite, gawasan nila po ang mundo eh. Makalimot, masad sila dahil eh. Tugag pa nini. Gawas na kalimot sila niya na, may ilang kasing-kasing ingrato. Wala sige Diyos lang reklamo. Kay, laway mo ni kakapunog litson, oy, sige naman lang ni mana. Timang tigatag sa Ginoo nila. Mana, ikabuntag, ilang unan, matikaan, ilang iskabitsi, ilang sinagbuan, o sa pananinha, sa kung saan ilang makitaan na sa diserto, ilang sa masagot, pero ikapoy sila kasi ginagmana. So para nila is, kita mi baboy, kita mi karuni, sa mi mana, mura naman ni upuan. Pero kibaw mo, pagkaon to dahil sa anghel, asa, wadyo yung kakaon na to sila ra. Okay? Pero sige sila reklamo, now ani magsuna. Ang ilang pang kinanglanon kanya to, karong parehara na to. Nakinang sa tubig, kinang sa pagkaon, nakinang sa shelter, food, clothing, shelter, ang ilang ikinahanglan. Parehara na to. Pero sa ilang panahon, sa ilang bahin, naglantaw sila balik, naglantaw sila, mas may pamantong dito, bisa Ehipto, bisa bunal-bunalan kami. Okay? Bisa pagdagmalan kami, bisa ibitay pa may usahay, ako natawag may usahay, sa buwak misa, kaya ikaw sa amo ang leksyon, dire ba lamig, kaya sa mambak pa.
Okay? Kakaon kas gusto na mo, nailitos na daghang mga vegetable diri, usa ra jud ka klase mana. Reklamo sila. Pero every time mo reklamo sila, ang Ginoo nakadungog ug nasuko. Kung tanawin mo sa previous, suko dyan yun ang Ginoo. Ngayon pa, asa tubig, imbis na sila moingon na sa Ginoo, pinaagi ni Moses. Moses, nigom di ka mas Ginoo Moses bani. Ikaw man yung gisugo sa Ginoo no, nga lukaton mi Moses gikan sa Ehipto padung ngadto. Moses, pwede Moses. Mayroon kasi Ginoo tubig kay wala jud sudlanan na among tubig. Pwede ba Moses, mayroon kasi Ginoo, Lord, kanang ikalakaw mo sunahan ba Lord? Nanatay mga lechon ngadto nga baka Lord. Okay, naandam nimo. Pagpangayo ra gyud. Pinaagi sa pagtuo. Apan nang ilang gibuhat, di lang kay ingrato sila sa Ginoo, ingrato sad sila sa nangulo nila nga mao si Moses. Kay ngano man, sa diyang gutom sila, sa diyang ang ilang ipangita wanin ha, sa diyang ingon sila din, permimanda na sa gawas na to, ano yun, ito natuldar na sige rin hi. Sa diyang, baka sinati sila kalisdanan silang kinabuhi, kisila ngawayon, Moses, bisag papangay tubig mga way. Lord, pwede rin magyukang mga yuraw ng tanong, ikakinanglan mga way. Pero tungod mangguni sa kasing-kasing nga wala nakakita sa kaayo sa Dios, nga gikuha sila sa Ehipto ug naglakaw pa sila nga temporaryo nga kinabuhi ngadto sa mas maayo nga kinabuhi sa promised land sa Kanaan. Diba kinani man ta? Diba kinani ta? Gilukat ta sa Ginoo sa Ehipto nato, atong Ehipto mao nga atong pagkamakasasala. Kay nahigot ta sa sala, nidaw-daw ta sa sala, daghan ta kinabuhi nato di bati kayo, nituaw ta sa Ginoo, Lord, luwas ako na ba jud Ginoo dinha, giluwas ka sa Ginoo. O sa dihang karon naglakaw na ka diha sa Ginoo, sika reklamo. Lord, nanto ko nimo wala gyud mi ani, wala gyud mi ana, wala gyud mi daghan kayo, sige patan-aw sa silingan no say na nila, ganahan sa kanapana. Di na. Kung sa ihatag sa Ginoo, di mo kung mana na, yung humana na ihatag sa Ginoo, kontento ra ka. Pila ko nahimong testimony ninyo ninyo. Pila ka katuigan na nagsige ko pangalagad sa inayagan di pa sa San Juan. Mas makahatag, muhatag yakong kus makatawhan, muhatag yakong kus kabataan na panwasan ni kahibawa ko ni Kaon o pilang adlaw niya to. Uwasan sa kibaw, magkabataan nga si guyog na ko, lugaw. Wa may mainsik, pero lugaw apil may mong kaunon. Apilin, testimonyo. Usan sa mga original nga kabataan nga naguyog. Kunay mahatang ng sardinas usa ka dilata, mora na akong kaunon, sardinas, kunay buwad. Wa malain. Apan wa may nakapangutang sa among suga. Wa may napapahawa sa pamilya, kaya wa may kabayad sa among balay. Walay bata nga naundang siya pag-eskwela tungod kay wa mi ikahatag. Wala ni budget ni asa ni budget mo sa ihatag sa Ginoo. May hatag. Wa kay pag-eskwela mo gamiton din para kaon. Ang prabayad diya sa suga mo gamiton para sa waldas diri. Wala. Why life nga gawas nga murag kakaon kausahay ni mamangka o lami kayo. May outside maging katong panahon na tumatuigan. Sige po imagine. No pili pa lang tagaan ko ni mo ka na kadili ni Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Para ikan, doon ay mubang kagkausap. Ako lang puno para Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Kaya matag Domingo, libre mamigao na tos balay ng Seidel. Eat all you can man. Una may mga nasa tiyagan. Maura to'y klarong kaon sa matag. Simana, pila to katuig. Pila katuig, taas nga katuigan. Kung may mga kanus ama na sugod, nire-arang mo kinabuhi 2007. Pagsugod din pagpanalangin sa Ginoo gihatag ng balaya. So kapila na ko katuig na nakatagamtam sa kaayo sa Ginoo 7 years. Ibalik ko sa Ginoo, nagluhod ko sa Ginoo. Nagluhod ko sa mga tao na dunay kaya wa matabang. Nagluhod ba ko sa simbahan? Nagluhod ba ko sa pastor? Nagluhod ba ko sa mga tao na kahibaw sa mga kahimtang apan wa kay sila budugo? Nagluhod ba ko? Wala! Kaya akong itanaw ang akong Diyos o para na akong igo na ang kaluwasan na inihatag nako. So
So kung nahimo na ko na, mahimo ni mo. Kaya imong Diyos, nga niluwas ni mong parihar, gawas mo lain ang imong Ginoo. Gawas mo ang Diyos, nga nilukat ni mo, dili ito si Kristo Jesus. Jesus lang to siya. O si Jesus Maria Jose ba na siya? Gamito nga na, Sus Maria Jose, ng mga tanga, Sus Maria Jose, gamito na ito diha sa pag-blaspheme, sa pagbalbugal sa ngalan sa Ginoo. O ni sila? Patay kinainan sa Israel. Kita ang Israel karon. Gilukat ta sa Ginoo sa Ehipto. Kini nga itong giagian nga kainit karon ng dumi. Bisan og lisod ang kinabuhi. Apan ang Ginoo wala magpuwang ka nato. Kung ingon lang ka, salamat Lord nga lugaw mi. Kung masalamat gihapon lugaw mi. Kung masalamat gihapon lugaw mi. Kung masalamat nga lugaw mi. Pila ka buwan lugaw mi. Salamat Lord. Ganun karong kamong kita, niburot ko na nasa likod thyroid. Problem? Dili, niburot ko, kaya na ko kang pagkaon. So may gigsunan, Israel, kita, maura kita. Lahi unta ta. Lahi unta ta, kaya naani ang ilang kinabuhi nga ato nakitaan karon. Now, ang Hebrew 8:38, matanaw tangat ko. Ukop tini magigsunan. Ukop tini. Kaya mismo ang Ginoo naghatag na ko nini. Di ko po jud ko. Roma 8:32. Na nag-ingon. Roma 8:32. Please underline ni, highlight ni, pick ang memorize sa ang kaninga pulong sa Diyos. Okay? Nanata? Nagingon. Kung wala magdumili ang Diyos sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon, alam kanatong tanan. Dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? So, sa laing pagkasulti, giyatag naman sa Ginoo ang iyang pinaka-precious, importante love kayo. Iyang anak, para nimo nako. Maginsa ta, ang ayan batang luwason, ang ayan batang pakamatyan, ang ayan batang himonya makatawan, ang ayan batang dagang chance, dili eh. Kaya mga ngilad kaya binuhatan. Matapusan na to, kita ang ayan. So, ningo din ang iyang rason din ang iyang logic din kung gihatag sa Ginoo ang iyang bugtuan, ako sa may din niya mahatag nimo. Nga iya namang himo, giremedyo, ang pinakadako nimong problema nga maong imong kaluwasan. So kung kaluwasan ang may igsuonan, kaning tanang butang atong gikinahanglan sa kinabuhi, di ba mahatag sa Ginoo? Mahatag. Kung ang imong pagpangayo subay sa iyang kabubuton. Kung nangayo ka para dili ka magpagarbo, nangayo ka para dili, para ka nang murag mas taas ka dili, nangayo ka kay pangkinahanglanon, gayon. Correct? Lord, nasayod ka, pangkinahanglanon, jud kaayo sa akong anak nga mukaon siya. Lord, nakinahanglan jud akong anak nga imo siyang ayuhon. Ginoo, nakinahanglan jud ni aning mga butanga. Apan at the same time, ngayon ta, narani mo Lord. Kung imo may hatagan, maaya kung din mo hatagan. Okay ba? May buhay kaya po. Lord, kung din mo ayaw na kong anak, o imo siyang kuwaon, salamat. Anak. Inanata nga, aplikay tagkamot nga, niyatag sa Ginoo, pwede siya niyang kuwaon o. Balik nga di ka magdumili sa pagpangayo o pasalamat kung dili na to ablihan ng baba sa sige o reklamo. Kaya mo ni problema nila, nagsige sila reklamo, mao na nga tungod. Kaya sige sila reklamo, di sila mapasalamaton sa Ginoo, naghimos lang ilang Diyos. Okay? Pero, ang ayaw katang sunod nila, ang maghimog atong kaugaling ng Diyos, dili. Kay mahatag sa Ginoo ang tanan. Ang ato lang itugyan, tinibuok jud ang atong pagsalig sa Ginoo o magpaabot. Ano sa ato ba? Ana. So, ang libro sa Roma uso, nagsulti ka nato, ngayon ani jud kabuang ang tao.
Roma 1:20. Roma 1:20 nagsulti. Sukad na buhat sa Dios ang kalibutan. Tinaaw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Di ba kung mutanaw ka sa langit magdahigda ka din namin nga butang sa langit doon yung usap ang shade sa pangano, di ba sa makita kang pagkarniro, sa makita ka ng nagbata na nagduwa ka, usap ba mo niya na? Ako malingaw dito kayo kung kanong sa gamay pa ko, batalon pa ko, bigla dito ko sa mong atok, be sa pagkasabaan o sige sa akong papa, kaming ison, manglayat dito may sa bita ng mga to sa atok, hingad ko dito may matughang dito may makatug kayo, magsige rin may stargazing, tanamis pangano. Lingaw dito kayo may. Og sa diha, makita nato na mag-ingon dito ka dunay, Ginoo, muna ka sa dagang, sige pa kakibaw mo lang, magdalang ka snorkel, sige ka mag-snorkel ka ng tinaw pa kayo ng tubig, nagkita ka sa mga idolog, duta sa kuraso lang, kung sa garden, dili sa kadagatan, nga mag-ingon dyan ka, kisay nagbuhatan na, Ginoo, kinaiyahan ni sa Diyos na manganghan na lang ka. Apan, ang tao, bisan pang nagpadayag ang Ginoo sa iyang pagka-Diyos, wag ihapon, muila kaniya. Kaya nga naman, 21. Nahibalo sila sa Diyos, apan wala sila magpasidungog kaniya. Ingon nga, Diyos, o magpasalamat kaniya. Mao yung problema na to. Bisag gamay pagpasidungog, makalimutan. Bisag pagpasalamat, makalimutan. O mga isunan, nasayod ko, daghan mo na pinumduman nga mga gipangbuhat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Asa naman to? Ano makalimot man ka sa gibuhat ng mga milagro sa Ginoo? Para sa mga Israelita, sa dihang gikuha sila sa Ehipto, nakalimot sila giun sa pag-abli sa Ginoo ang dagat, nakalimot sila giun sa pagpatay sa Ginoo ang mga Ehipto, nakalimot sila sa tanang paglakaw nila nga ang Ginoo may nagtapang nila o nag-provide nila. Kaya ilang sigig tanaw sila ani mga butanga, tanaw sa mga butanga, kabot niya, murag hangin, mahanaw. Kaya sige sila reklamo, kaya yun ang Ginoo, ano mo kabot sa kaana, nga di man ang butanga akong ihatag alang kanina. Di man ang butang akong giandam kanimo karong adlaw. Kay hunaan ni nakay kaon og wala, ang Ginoo magkabuot ana. Nakat panalangin ang wala, ang Ginoo may bubuot ana. Di ta mabuot do na bagoy sa lugoon na mabuot sa amo. Amo. Bari ko daan di. So na pa ko mo trabaho di. Unya sa mo trabaho na. O sige o. Advance. Ya, ini ka, sige mag-advance. Ya, wala siya ganay siyang trabaho, kaya wala siya makuha siyang amo. Balik o ka, huwag tang, di na mo balik. Loyal yun sa nagpatrabaho. Pero di na sa Ginoo, di mo ito pwede, anak. In fact, pwede ka mga advance. Pero depende siya na sa Ginoo kung muhatag siya dili. Pero wakay katungod ug ikaw nga mangluod o masuko sa Ginoo. Ug labaw sa tanan, wakay katungod nga masuko sa bisan kinsa o mangluod sa bisan kinsa. Labi na kung tawgo ng imong atensyon. Labi ng tawgo ng imong pagkapati. Labi na kung inan ka, dili maayo pagkatrabaho, di naman nga kinaiya usbana. Nagsunan, nga nung mangyod, nga ato man yung higuman kung kagalingon kaysa Ginoo. Pero importante mangyod ang atong feelings kaysa gi-feel sa Ginoo. Nga naman. Yo, ang mga nagduka palihog pamarog, kung suri-suri mo sa gawas, kainit mo nga ito galir. Kaya kinahanglan mo susi ka sa atong kagalingon matapusan na to. Ngano, pinani akong kinaiyahan. Balik ta sa 21, 22. Matod nila, maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis si mayaw nila ang Diyos, walay kamatayon. Mao na hinoy himaya nila ang mga larawan nga gibuhat sa masadagway sa tao, o sa mga langgam, o sa mga mananap, o sa mga hayop nga nanagkamang. Tungod nini, ipasagdan na lang sila sa Diyos. Diya sa malaw ay nga gitimuha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa usag-usag ang salawayong mga butang. Gipulihan nila baka ang kamatuoran may tungod sa Dios o may lang isimba o gilagaran ang binuhat sa Dios
imbis ang magbubuhat ng mauntay angay daygon hangtod sa kanturan. Amen. Mga bangkuhan kita, kung pirmi na tulisan ng Ginoo sa mga butang na makita. Ang di makita, mas tinuod o mas mulahutay hangtod sa kanturan kaysa mga butang nga imong makuptan o makita karon. Hindumi ko na. Okay? So, take note rin sa verse 6. Balik ta sa Exodus. Sa Exodus 36, sa 7 na data. Mayroon na ginawa kang Moises, lakaw, pagdalit luksong, kang imong katawhan, nagipagawas mo sa Ehipto, nagpakasala. Daliras lang mitipas sa dalan, nagipasubay ko kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan, kung isimba nila kini. Kung naghalan usab sila mga sakripisyo alam niini. Mingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo mingon ka Moises, nasayad ako nga gahig ulo kini mga katawhan. Karon, tanawan ang sudis Ginoo. Pasagdi ako kay laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa ka bantugang nasud. Sige ba sige no dinhi. Actually, ang Ginoo nini nakig ariglo ni Moses. Remember ang promise sa Ginoo sa kaliwat ni Abraham. Pero karon ningon siya, imong kaliwatan ako imong nasud. Di kani mo kaliwat ni Abraham nga mga kanahan kayo, nga mga suel kayo, kung kahit kay ko, di mo ilan ako, di mo tuwan ako. Suko na jud nila. Tangtangon nila ako, laglabong ka na ako sila. Patsyo na ko siya sila yung pagkasulti. Mauning makita na to ang mga tao magsigig gahi-gahi. Ayaw puti. Sakitan ka for sure, ang Ginoo na sakitan. Sakitan ka pero pasagdi sila. Kaya sa dihang imo silang kuktan, imo silang itagag katungod sa kanunay sa pagdunggam nimo, pamastamas nimo sa pag-abuso nimo. Ay, nagtagain. Ang Ginoo, nihon mo sa siya, ay taas ko siya, pasensya. Hindi siya, di na pwede. Tangtangon ako niya. Niya, Moises, ako na tatong tayo, kasing-kasing Moses, yes Lord, himoti kang nasod. Okay! Ako na, di na siya ang kaliwat ni Abraham. Ang ako ng kaliwat. Ang kaliwat ka mo siya ng Abraham kung tunanaw. Diba si Moises? Okay. Kung tanawa si Abraham, si Moises, wala siya malipay sa gibuhat sa iyang mga kaisig, kaigsuunan. Umitanaw siya sa Ginoo nga gitamas-tamasan, mitanaw siya ug napabilin siyang loyal, matinud-anon sa Ginoo. Wa siya na imong matinud-anon sa iyang pamilya, kay apil ba ang pamilya patay, kay si Aaron ba, number 1, may naghimo o Diyos. Okay? Ang iyang gikagulaan ni Moises, ang ngalan sa Diyos, ang testimonya sa Ginoo tungod din mga katawhan. Mananingon siya din. Apan si Moises nangaliw po sa Ginoo sa 11, nga iyang Diyos sumingon, o Ginoo, nganong pa sila, ubon mo man ang imong kasuko, batok sa imong katawhan, nga giluwas mo, gikan sa Ehipto, pinaagi sa dako mong gahom. Makaingon niya ang mga Ehiptohanon, nga gikuha mo di ay sila sa Ehipto, kay buhat mo silang patsyon dito sa kabukiran kung aron magpuo sila. Ayaw na intaw ni padayon ng imong kasuko. Ayaw usap intaw pahangtangi sa katalagman ng imong katawhan. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac, o si Jacob, o ang isaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Mingon gani ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan sa makadagahan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong isaad ug manag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa sa gibot sa Ginoo. Kung managigrason si Abraham. Busa walay padayon sa Ginoo ang iyang ni Moses sa nangunaw na ang buhaton ug wala niya pangtangi sa katalagman ang iyang katawhan. So, Lord, nindot maganda mong i-offer akong kaliwatan may musanay niya pamatsyo ni nagikapoy sa tuwan nila, Lord. Agree yung tato siya. Pero na siya,
Huwag require ba? Lord, lagi mo ngalan ba, Lord? Lord, sa exulti sa paaway, Lord. Ayun lang, Lord, mo ngalan, Lord. Nanalipod siya sa ngalan sa Diyos. Problema kita, di kita mo manalipod sa ngalan sa Ginoo. Ato panalipdan, ang ako, kaugalingon. Ang akong garbo. Ang akong pagbati. Kaya mo man, sa panalipdan niya nga, nasayop man ka. Asa may panalipdan niya nga, nakasala man ka. In a minute, please listen. Paminaw. Kung makasala pa ka, ikaw, ako, ay na lang pagpanalipod. Klaro man kasala ka. Ang angay buhaton na to kung makasala ka is unsa. Lord, pasaylo ako o lakaw o balik sa Ginoo. Problema yun na, Lord, pasaylo ako, nakasala ako, pero bye. Mauwaw mo ko, Lord? Mauwaw? Mas nauwaw ka? Kaya mo na yung gibiyaan o tudo-tudo ang Ginoo. Nabiya kag kadiyot, nakahinindong kag sala, manin. Lord, sorry ka, Lord. Lakaw sa kulihan. May suunan, bisa kapila ka pa makasala, o makasala ang magyutag, barog. O balik sa Ginoo. Ayaw, swimming diha sa sala. Nya mura tag si Judas, hala nakasala ako sa Ginoo. Hikong na lang ko. Wala. Imagine ka nakita ang dagan sa gospel karon. Kung si Judas na kinusol pa siya mga sala. Tapo unta ka siya impact sa tanan nga nakasala, grabe sa Ginoo. Pero ilang biyang sala og sala ni Pedro paparihar biya. Kaya gibaligya, walay nadawat si Pedro nga kwarta. Pero sa man siya, okay lang na. Okay? Nalungo pa siya, matay pala ng tawana, anak pati siya. Bahala siya, di ako kailangan niya. Okay? Nanungo siya, para na nag-ignore nga, di sila kaila. Hindi siya sako ni Kristo Jesus. Si Judas pa man gihapon, nagkadawat lang siya kwarta. Pero pareha sila nakasala. Way dako o gamay na sala tubangan sa Ginoo. Ang imo is kung nauwaw ka sa imong sala, please, kay mo rin yun buhaton, nakita dyan ako time and time again. Every time, makasala ta, mauwaw ta. Imbis ka mauwaw ka, nga mubalik ka, nga nagkamang padung sa Ginoo. Oh, Diyos kay Lord, pumulakaw Diyos ko diyan nimo. Di kay, uwaw kay Lord, palayo Diyos ko nimo. Buang Diyos ng tawhana. Huwag yun siya kailas sa pagkamaluluyo o sa grasya sa Diyos. Kung nagbingon ko, maningon din ang Biblia, ang matarong nga tao mahapla o kapito, apan kapito sa damo barok o maglakaw balik sa Ginoo. Kapila na maghanapla, abot na kapito, wala pa eh. Major nga, daan kayo manip niya, ay, paitan ni Kristo, hindi na ako diya eh. Ay, mas lisod na ito eh, balik na ako eh. Bala ng uwaw eh. Di ba kadaghanan? Ay, mauwaw ako, nabsent ang mga ko. Ay, mauwaw ko, kaya walang ko makita. Hala! Mas ilawag nila ilang kauwaw. Kaysa kauwaw diha sa Ginoo. Hinugdumi na intaw na kaysa diha paabot ang tentasyon nimo, ang imong dagat sa imong buntok maura sa gihapon na. Kay maminaw na manggunda sa yawa. Kaysa maminaw ta sa Ginoo nga sige, balik ka na, nakasala ka, anak ko mapasaylo. Di ba ni ko nang unong Juan 1:9? Kung ato ikukisa lang ato mga sala sa Ginoo, iya kang limpyuhan. Pasayloon sa mong sala, limpyuhan pa yun kasi na mong mga say-kasaypanan. Pero sa diyan mo kumpisal talingon tag mga ikong pasaylo, apan wa ka mo atubang sa tao, dili na tinod ng pasaylo. Dili na tinod nga nang kinulsul ka. Okay? So ano siya nakasala? Kunin mo, muadto dyan ko may mga pasaylo, ay dyan ko sa akong sala. Ya kung imo kong sagpao, imo pa kong patira, sa andam, sige buhat ang tanan. Kaya kangayan ko, mudawat ni ini. So kita din namin nga, oh, sila po. Sila po ha. Pero, ito. Di na, tinuray ang paghinusun. Bisa pag ningon ka, bisa pag atong kalimutan, ningon nga, nakasa ako ni Kurason. Ngay kong pasaylo, project ko ni Dolly Corazon. Kung nagay pasaylo. Tinuray na pag-inusun.
Tinuray, dili? Dili. So, sa ibato na to, kung makasata, asa tang dagan muna sa tanan? Sa imong gisadaan, una ang Ginoo, matod ka sa tao. Sabihin ka nga, siya mo ko na una, ayaw na lang gina kasi na una. Siya mo ko, disulti mo ko siya ginani, siya mo ko, nibuhat mo ko siya ginani. Pero ang imong aksyon sa iyang gibuhat, dili na nagpasabot nga kaibsot ka. Manabalikon ako sa mga laki example. Dili tungod kay ang babay naghubo sa imong atubangan o hikap-hikap na yung kag maayo nga naminit na kay kag maayo nga nakabuhat ka sa dili mao. Wa na nagpasabot nga wa ka makasala siya. Ikaw nga nibuhat niya na kay ni-respond ka, ni-responde ka sa tentasyon. Dito kayo iya masala siya madyo na muna na ko. Di ka kayo na. Kaya dumig din po sa ka-prinsipyo nga nasa Biblia. Akong aksyon, akong responsibilidad. Nagduka mga ko, naligsan, hugbog mga bugato, mga akong nakulatahan, napatay na akong nausap. Di ka responsible. Yan sa ipasangit kay hubog ka, hubog ka in the first place? Anong nagsyabu ka in the first place? Anong dili mao ang imong hunahuna in the first place? Mao ni sila. Tibuhat sila og Diyos. Kay mao na ni ang murabag ng final sa ilang mga kasing-kasing nga everyday ilang gisudlan ug dili mao ang ilang kasing-kasing nga unsa ilang gisud sila kasing-kasing bagolbol, reklamo, bagolbol, reklamo, bagolbol. Nagtinguha sa mga butang sa kalibutan, nagtinguha sa mga butang sa Ehipto. Mao nila kasing-kasing na puno ug human libuhat na gyud sila og Diyos. Dili na mao magsunan. Bisan pag dunay Moises nga masigdupan na to. Bisa pag dunay makatawhan nga modupan na to. Kaya bisan din kung basahon nimo Exodus, yes ningon ang yung ginoday nga ko pamatyon. Pero naunsa man sila, wa sila kasulod sa promised land. Bisan pagdaghang mga mamumuo sa Ginoo, bisan ako may mga kupasayloas sa sila mga sala. Yes, mingon ang Ginoo, yes, pasaylo na ko ilang mga sala. Apan kung sila mismo dili mangayo pasaylo sila mga sala o dili maglakaw sa akong katarong, di sila makasulod sa akong gingharian kay ang promised land sa Ginoo nato ang langit. Temporaryo ra ning tanan nga naging himagsunan. Temporaryo ra. Manang ayaw pagreklamo mo, temporaryo ra ning nag-antos ra ka. Antusa lang. Ay, sige, reklamo. Yan na sige, nagtudlo ang Ginoo din. Hey, kapila ka mo. Wala sige paminaw din, hinaway palta. Diba ang Ginoo na sige, ingon na to sa tanang circumstansya, kung saan na to siya? Pasalamatan, 1 Tesalonica 5:16 kato sa 18. Nga ingon kay Ginoo, maglipay ka sa tanang sirkumstansya, sa tanang panahon, mag-ampo ka o magpasalamat. Ampo, pasalamat. Diba? Maglipay. Kasi dihang ang imong pagbati, please listen to this. Na-check up pa yung pagbali mo. Please practice na, simple na dyan kayo. Malipayan mo karon? Malipayan ko bisan sa akong kapugri. Malipayan ko bisa wala pa niya tabo ang akong pahal sa Ginoo. Malipayan ko bisa akong anak na masakit. Malipayan ko bisa ako bisa masakiton. Malipayan ba ko kung bisa akong bana sa ikukulatahon? Malipayan ba ko? Kung di ka malipayon, then pangutan ng Ginoo, ano ko malipayon? Kasi kung buhaton Lord para ko malipayon. Kaya kung ikaw ng Ginoo mo, pahawa sa imong bana, nga mong imong sa Ginoo, pansimbag ang imong naong. Imo mas nang gihimo nga mapraktisado para siya ni Pacquiao. May mga anak pa himong pansingbag, pamahawa mo kiwa pa na nagpakawali mo himong pang pansingbag. Usa na obligasyon nga imong kinanagbuhaton, ginikanan, inahan. Laban ako imong bana. Usa may gilaban mo sa imong bana. Ngayon ni kagabi ka mamang ka. Para ni mo love ka. Wala taon kay kabuntag, kagabi ka kamamang ka, pibutisan na ka. Huwag oy. Huwag man na gumani mo. Manang wakay kalipay sa kanunay niya, magpabilin ka ng imong na anak, kung sa may gawas nimo, imong ipasa ang imong pagkamiserable sa imong makanakan, o kanimong imong kanakan, ilikadako na nasa sila pamilya, ipasa sa nila ilang pagkamiserable sa ilang mga anak, o ilang mga anak, o daghan na tanggisanay, ng mga taong wala joy, kalipay. Mga taong dili mapasa,
lamaton. Mga tao nga para nila ang Ginoo utangan. Utangan nila. Dili kay kita utangan sa Ginoo. Kita utangan, oy. Muna mo balik na utanaw ka din hiya. Please bear with me kay mura mulapas jugo. Ningon din si Moses, ningon makita nato din kung musunod ka sa Ginoo. Mao ni ang ipabuhat sa Ginoo nato. Moses sa Exodus 32. Ginoo si Moses ako na nagsulti. Pagkakita niya nagsayaw-sayaw. Yan dili niya siya sayaw-sayaw, ordinaryo magsunan. Kaya mga alamin na sa itong mga sayaw karon, madang cute-cute, sexual. Bali kita ako revelry. Di nga ni kutsa ka malag, kaya nalipay ka, kaya kadaw ka munting, dili na yung nana. Mapito na ka ng piyesta. Nalapin ako na, sige pataghin mo ninyo, apil-apil patanin niyo. Pamaagi naman na siya. Di ba, mo ni, kanibuhat na rin, mo ni ka ng piyesta. Nanay Ginoo, niya maghalad sila sa sakripisyo kung sila sa Ginoo, pero rason na sila nga mag-inom, magsayaw, o magpaighi, lawas. Kalawa, nabagi pagkabalaan niya sa pista? Wala. Wala di pagkabalaan. Una, sabat. May ilang ipang music, mayroon pa pang Diyos na music. Mati sa nagtamburi, nagsayaw sila dahil sa kalipay sa Ginoo, sayaw sila dahil sa nakaulam. Niya, apil pag yun niya na. Mawaw ka, kumingong ka, Christian ka, napil-apil pa ka niya. Mukuy-kuy ka sa mga amigo, minong-inom ka, nato kay nadakang kaon. Usa ka, wakay kaon sa inyo, sa managinoon mo di makapakaon. Mawaw ka. Usba na na. Tangtanga na na. Manas pagkakita ni Moses upo kay siya, bidang niya mapapan nga bato nga nadi ang Ten Commandments, iyang gibuak diha sa tilan sa bukid. O niadto siya ni Aaron, nangutana siya ni Aaron, tanawa si Aaron kung saan niya pag-usok. 21 sa 32. Gingan niya si Aaron, kung siya gihimo nining katawhan, nga nimo, nga giangin mo man sila sa paghimo ni makalisa nga sila. Makita sa nato dinhi kumusta ni tagaliyot pero taas na kay ni. Usa lang, usa man si Aaron ni sa dihang gibilin siya na lang usa. Niya palibot niya ang mga tawo nga ganahan kayo o luling hayaw, ganahan kayo o party, ganahan kayo o kanang always good time. Niya wala na sila maminaw sa Ginoo sa man ilang sa man gikuha ni Aaron ni kompromiso. Nahadlok si Aaron nila. Nahadlok siya sa kinabuhi. Mo sa may kasunan. Kung naka sa sitwasyon, please listen to this. Naka sa sitwasyon na nagpalibot nimo, mo influensya nimo sa pagsimba o di ba pagbuhat ng Diyos, ikaw mismo ang makasala na dako big time. Siya man nagsala din dako nga big time. Kung sa kasya Ginoo sa patya. Okay? Kaya nga naman, cover siya ni Moses. Wala na kanino sa Ginoo. Nagay ka igsuon nga naglakaw sa Ginoo. Isa ko sa panay mong sala, i-cover ka sa Ginoo, yung Ginoo niya na lang ka. Yan, ikaw na lang ka. Kamatay ni mo igsuon, bunalan. Ano ba? Ano ba? Na mag-wait na. Ganito ko, mamadangin niya, mag-naluwi ko. Okay? Pero si Aaron sa kaya kasud sa promised land. Okay? Pero langit na nun siya. Si Moses wasat kasud, pero langit siya. Iguala siya mga sa Ginoo. Now, unsa na hindi kang Moses, kang Aaron? Kahadlok sa tao. Ayaw hadlok sa tao. Sa dihang makakita kang makasala ka, again, akong recommendation, get out. Sa dihang ikaw mismo makasala ka, get out. Dapat ani ni apas lang tadi sa bukid. O di ba ay di man ko pwede ito kaya kung kita ko sa Ginoo, marila ko sa silingan ng bukid. Okay? Yan, maminaw-minaw lang ko, ninaw na ba ang si Moses, uminom ko, Ginoo, inalang ko, ninaw niya si Moses, kaya munawag niya sa kukuyong ni Moses. Muamang siya nakikuyong sa tao nga Diyos nun. Nakikuyong mangod siya sa mga taong yawan, nga ganahan og libre o sa ihatag sa Ginoo, ganahan mga milagro o sa ihatag sa Ginoo, apan wala gyud nang kasing-kasing diha sa Ginoo. Pagsuunan mo himo na tang desisyon. Ano magdumili man yung taging mong desisyon? Hadlok ka. Mas hadlok ka nagtagtaw kasi madlok ka sa Ginoo. Mawag ta ang tanan na atong gisugdan diha sa Ginoo. So si Aaron ni ingon lusot,
Lingon sila kanako, himo kami Diyos aron maay mangulo kanamo kay wala may masayod unsay nahitabo kang Moises nga may nagbuha kanamo sa Ehipto. Giingnan ko sila dadaamari kanako ang inyong bulawan ko sa gihatak nila kanako ilang bulawan niya giitsa ko kini sa kalayo ug nahulma kining nating baka. Imo istorya siya. Itsa ko niya. Yan ikaw sa maka. Yan yung maka. Ako ang Diyos. Nye. Yan ako sa mga kang malifong diha aron. Sige ilan pag yun mo si Moises nga naa ang Espiritu sa Diyos. Nagikan pa sa bukid na kay Istorya sa Ginoo kay ang taong kanunay makiklos sa Ginoo din mo mailan. Bisan sa sana mong tabon-tabon sa imong sala din mo mailan. Ako mismo may isunan sa mga butali yun napainom ko ninyo nga spiritual ko nga tao. Huwag may kay ko nga tao doon kay ko sa Ginoo. Kaya ako rin yung mga sa Ginoo matagaglaw. Lord ko, di ko. Ang gamita ko. Di ko kibang lakaw sa matag-adlaw. Di jud ko musalig sa akong kagalingon. Ikibaw ko. Kung saan ko ka makasasala. Pukti ko. Ang gamita ko sa imong kahimayaan. Marami na. Kung tungod kay sayano nga pag-ampong akong itudyan sa Ginoo, magabantay ko, magigsuunan sa mga bisag kung sa kapino pinahigpi ng mga sala. Yata mo nga di kabantay mo bihon ko iso ba rin story jiwi? Ano may nakita na itong nagkuhan mo? Okay man kayo siya, mauni mo na yung disiplina mo to. Anong kung ano to? Yun ako. Kaya ako mismo, hindi ko lang mo disiplina. Ano man? Dili lang kay isud ng mo disiplina. Sakit kaayo sa kasing. Mao na ako sa kabutang ng isdan kay ko. Sakit sa akong kasing-kasing. Kung pwede lang dili ko masakitan. Kung pwede lang gahi kay ko. Kung pwede lang inanak ko ka murag makita ninyo mo isugay ko. Pwede mo ko inanak kaisog. Ang kaisog na sa Dios. Yes, may pagkaisog ko nga tao managiputang ko giniyakan. Yes, tao ko dili ko mo surrender. Di ko mo surrender. Kukta ni nga kinaiyahan. Lord, na nga kinaiyahan sa pastura. Tagaay ko ng anak. Tapos bago pa kong Kristohan, labi na ko nung bago pa kong nagparihab sa Ginoo kay disiplina sa go. Yawa dyo ko'y nakaon na to sa akong unang simbahan. Nina ko, brother man, kinahan ko ng kinaiyahan ng tagaay sa go. Wala ko pili pa nga doon, kinahan ko Lord sa iyong gihatang brother na tagaay sa go. Mga andoy ko, isunod ko sa tao nga naglakaw sa Ginoo. Ay mo kuna-una nga ako gisundan. Kasi pwede man lang sa nagisundan. O ma-inspired ka sa mga katawhan na mubasa kag mga libro sa mga katawhan nga naglakaw sa Ginoo. Maka-inspired ka silang kinabuhi. May yung kakitagahan mo sa George Muller pagto tagaisad ko. Mga butang na kagsunan. Ila-ilaha ang Diyos gawas sa imong kagalingon. Ayaw focus sa imong kagalingon. Ngayon si Aaron, lusot. Hindi sa unta mga iyo pasaylo apan mo ni ang pangbutang magipangay sa Ginoo kung tinuray ka nga kaniya. Tanawa ang okay, 26. Ningon si Moses dinhi. Busa mitinog si Moises diha sa ganghan sa kampong Bisinggit. Kadtong dapig sa Ginoo doon ako. Okay? So naghimo din si Moses og separation. Iyang giguba ang nasod. Actually, iyang giguba. Iyang divide ang nasod. Kaya nga naman siya, dapig na ko. Actually, wa siya nanawag dapig niya. Nanawag siya katong loyal o dapig sa Ginoo. Kaya bisan naghimo sila itong nilad kay nga binuhatan na side si Moises nga dunay makatawhan nga wala mo himo or makatawhan nga nahimo niya naman nag-ambuh Lord. Di man mo ang gibuhat. Uy, sa ilo ako Lord na natin mga nagbakho nga ito pangayo sa Ginoo pasay mo. Pag-ingon ni Moses, kinsa katong para sa Ginoo doon ako. Pag doon nila, ingon si Moses. 27. Kini maong ingon sa Ginoo, ang Diyos sa Israel, ang matag usa kaninyo kinahanglan tanawa. Unsay baton? Magtak
itak-in sa iyang espada o lukpa ninyong suroy ang tibok kampo o pamatya ninyo ang isong lalaki kay galaan o mga silingan. Yan, ang katong nidapoy ni Moses ingon na, ha? Wa ka malifo? Wa ka kuyapi diha Moses? Dili oy, bala mo diha. That was a decisive moment. Momento nga kinahanglan maghimo na gyud sila og dako nga pagdesisyon. Mao na akong hangyon kaninyo karon, himog desisyon. Sa himo ka desisyon ay bali-bali. Bali mo na sa pas Ginoo. Kaya nga no, usay nang gibuhat, pag-ingon niya mao ni ko si Papa sa Ginoo niyo, itak-in. Asa na to? Itak-in na yung isuroy sa kampo pamatya. Ang mga katawhan, igsuon nimo, silingan nimo. Kung sa kaning mga katawhan ni, nga wala ko ila sa Dios, nga nagakita sa mga kinusol, nga naghimo sa kalapasan. O in short, sa pagbalik nila, klaro na kay kinsa tong dili sa Ginoo. In short, dili sila higugmaon. In short, himo silang patay sa imong kasing-kasing karon kay wa mo migo na Ginoo pamatya sa pamusilas like ulit niyo sa inyo. Ang ato karon is dili literal, figurative. Nga sa atong kasing-kasing, dili sila ang hari. Sa atong kasing-kasing, dili sila ang importante. Sa atong kasing-kasing, ang Ginoo ang labaw sa tanan. Ikaw, ang Ginoo mo ra importante ni kinabuhi. Sa ilang pagbuhat, gingnan ni Moses ang mga ligitan. Nining adlaw, gihalan ninyo ang inyong kaugalingon. Sa pagbuhat nila niya na ilang gihalan sa pagitugyan ng lingaw sila, Lord, ikaw ako mauragin. Ugawas niya na ningon si Moses. Gihalan ninyo ang ingon nga pari alang sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pagpatay sa inyong mga anak nga lalaki o maigsong lalaki busa, gipanalanginan kamo sa Ginoo karong adlaw. Now para nako mas isudto ang time ni Moses. Kay literally patyo nimo. Pero ang gitawag sa Ginoo karon nato is a decision pinasubay sa iyang grasya. Kay ang grasya nag-ingon sa imong kasing-kasing, ayaw himuon sila nga Dios. Sa imong kasing-kasing ayas lagi mo ang labaw importante. Ako ang labaw importante. Dili na sila. Dili na ilang pamilya, dili mong pamilya, dili mong silingan, dili bisan kaysa. Kung nasa ito maigsunan. Bisa kung saan pa ni mong buhat o maayo sa mga tao, wala pa magkaila sa Diyos. Mura ka og tao nga naghatag og perlas ngadto sa usa ka baboy. Di ilang kitkiton. Kung dili sa kasabos lagi kitkit iluwa o duwa-duwaan. Di sila makakita ng imong gihatag valuable kayo. Bisag kung saan sakripisyo imong gibuhat, dili sila makasabot niini. So asan mo ihatag imong tanan? Sa Ginoo. Ihalad sa dihang ihalad nimo. Napakay ihalad kita sa sanay kibaw makita ni kay kudin ko kitang tanan. Si halad-halad. Ikalad din mo nimo na. Diri iluwan ko yung niya tag manok mo diri o jud sa ni. Mana baga? O mingon baka bisag na kay halad-halad tas mga minatay. Wala kadaghanan beso ba di jud ipakaon labay lang na kay halas mga patay, ang mga patay di biyang kit-kit. Kinyawasan sila diha. Amen? Imo bang kuwaon? Yaka to mga binuang to na to nga halad apan karon ang ako bot anis sa diha ihalad nimo imong gihatag ayo bogi ayaw man naka sa Ginoo niya ikaw man naka sa yawa naka sa Ginoo karon may ka ako sa karon Lord kay ako ganahi nga mga lagad ni ron sa diha ihalad nimo ang Ginoo siya o siya na walay lain nahiusa na ka diha kaniya sama sa kamin yuon. Di magay mo ganahan mamiya sa inyong mga banang badnungon? O ang mga bana di magay mo mamiya sa inyong mga asawang badnungon? Mawa dyan ay kahatag niyong gagarantiya kinabuhi maayo? Lubasat na ng kinabuhi walay katapusan na ba? Wala. Nakigunong ka tungod kay sa matrimonya usa mo. Pero bisag hibaw mo,
nga ang Biblia nag-ingon kung wala siya, o diba, bunugon kayo mga bata, kung nabawasan na nang dili siya mo provide o muhatag sa iyong pangkinahanglanon, pwede na mo siyang buwagan. Pero di ka magminyong lain. Kibawta na sa Biblia, labi na kung mga bet siya. Di gihapon mo buwag ang babae. Kaya matinudanon ka. Matinudanon ang laki nga siyang asawa. Ginagani pa, Ginoo? Parang di matamahin mong matinudanon niya. Parang di mataanda mo biya ang tanang butang sa kalibutan, apil ang magkatauhan. Kaya importante na ito, gihapon ang kaugalingon. Nagsunan, bisan pa, hangtod sa imong kamatay, masikat simba din. Apan kining ipangay sa Ginoo nimo nga magmatinud-anon kaniya ihalad mo kinabuhi, di nimo buhaton or buhaton ganimo sud gawas ka ni mga butanga. Di ka kasud sa promised land. Di ka kasud. Di ka kabutong langit kuto ka kagay. So akong suggestion, ayun ang padayon sa Ginoo, kundi man ka magtinud-anay. Langoy sa kalami sa kalibutan, lupa kilunod sa sala, buhata na, para ni kamatay nimo at ka sa imperno, di ka magmahay. Kaysa nagunaw-na ka, na gawas ko sa Ginoo, diha sa kalibutan, diha sa Ginoo na po. Yawa ka kaabot na to sa langit, kung magbagot-bot ka na to sa Ginoo. Yawa, wa man kay ko katilaw kay sa tanan Lord, kay murag half-half ra man Ginoo. Wa man na ngay half-half ang Ginoo. Unsa na ngay katunga? Tibuok nimo kasing-kasing. Mo nagingon ni guma ang Dios sa tibuok nimo kasing-kasing, tibuok kusog o tibuok kalag. Ito pa sa imong ginahuna, sa imong pagbati, sa imong matinguha, sa imong pagpangalaga, sa imong paghatag sa imong tanan, Ginoo na. Kung maklaro mong ganina, nga Ginoo, dili importante na ito, ano man. Di ka faithful sa itong tithes. Di kita manghatag. Para na ito, di kinanglan buhato na. Di ka faithful sa imong tithes, kaya ginawas mo kasing-kasing. Wa ka nakakita nga kanang bisag imong paghago o kang kusog na gihatag sa Ginoo nimo para muhago ka nga makatrabaho ka gikan niya. Wa na ngayon ginugbayad sa iyang kusog imong gihatag, kundi gasa na pagsimba na nimo ka sa Ginoo. Kaya mo abot ka nga Lord tanan nga nana ko imo. Bisag akong wartog sa imong pangayon, ako 100 G's lang ako imo nabitaw kay nako. Pangayon mo akong tanan okay ra sad ko. Pagsunan daghan kayo mo gi-reserve. Am I right? Daghan kayo mo gi-hold back sa Ginoo. Daghan kayo mo gipungan. Di mo andam ihalad ang iyong tanan sa Ginoo. Correct? Ano man na? Kay si Kristo dili tinuod. Kay si Kristo dili pa ang Diyos. Maghinusod ka magigsunan. Kaya ang Ginoo nato, siluso na Diyos. Tapuso na to sa Exodus 34. Mingon ang Ginoo sa iyong promise. 34:11. Ang sugod sa Gis. Ang Ginoo mingon kang Moises, maghimo ako kasabutan uban sa katawhan sa Israel. Sa ilang atubangan buhaton ko ang mga milagro nga wala pasukan masaksihi sa tibuok kalibutan. Ang tanang tao makakita sa tanan nga buhaton ko alang kaninyo. Ang akong buhaton kahibulungan kaayo. Tumana pero naay siya gingon. Maghimo siya milagro. Katingalahan mga butang apan duna kay buhaton. Maigsunan. Para nako ang gingon sa Ginoo sa Israel. Pila na katuigan, more than 1,000 years ago. 3,000 or 4,000 years ago. Nagsunan, listen to this. Ang iyang gisabot, mausa niya ang sabot niya kanato, apan tumanan niya. Maghimo ang iyong mga milagro. Apan ilan mo subay ka siyang pamaagi. Maumingon siya tumana, ang mga sugo nga ihatag ko kaninyo karong adlaw. Kung sa ipangay sa Ginoo, ihalad ang imong kinabuhi.
Sa imong kasing-kasing patya ang mga tao sa imong kasing-kasing. Ayaw lagi mo ang labaw o equal sa Ginoo ang imong pamilya, ang imong silingan, ang imong tinguha, ang imong damgo, ang imong trabaho. Ayaw. Kay Ginoo nagsigi og awhag niini apan nagdumili gayud kita sa paghatag niini. Kay sa buhaton mo kanani mo ng Ginoo, abogon ko ang mga Amorihanon, mga Kanaanhon, mga Hitihanon, mga Perisihanon, Sibihanon, Jebusihanon. Ngayon siya abugon. Sa tupa, tanan nga mga naghatag o problema sa Israel, iyang tangon sa ilang atubangan. Sa tupa, nag-ingon ang Ginoo, sa imo tumano na kusugo, magmalinawon ka. Kay why bisag kinsang mo kontra nimo nga makadaog nimo. Now, asa man ka makakuha ginanang promise? O kinsay makahimo niya na? Pinulang. Now, kibaw kung matagusan na ito, na-adyoy kontrabida sa imong kinabuhi. Correct? Kisa may makatangtangan na. Ginoo. Pero subaya. Kaysa diyan din mo ihala numero 1, di makahimo ang Ginoo niya. Gawas niya na, ningon siya din. Ayaw kayo paghimong bisan unsang kasabutan sa mga tao sa nasod nga inyong adtuan kay kini mahimong bitik alam kaninyo. In short, ayaw pakig-amigo sa mga tawhan nga walay Diyos. Ayaw pakig-uban nila, ayaw pakig-sindurot kayo nila. Kung makig-uban-uban ka nila, usara ang imong katuyuan. Una is imo silang sharean sa katuyuan sa pulong sa Diyos. Ayun. Kung sige yung pag-pray nila, na jamming diri, jamming ito, banding diri, banding ito. Ano, banding makasiyawa. Para makibanding makasi mong kaaway. Yo, mawita na sa usas mga butang, asa man tadali kayo masud sa mga kompromiso, diba sa atong pamilya? Kaya para na to itong pamilya, love. Love. Si Isun sa dang dili pa siya Christian, ikaw ba niya din Ito mo na siya dengan kwarta. Ato panahon na, dato pa yung bana. Kaya manager man sa bulbo. Hindi na sakyanan. Tanang mga tao, tuwa kayong kung adlaw gabi, nagkaon na sa ilaha. Ya kami mga pamilya, love, ato dito, walk room din ani mga lugar na nasa Tambuli. Pray. Hangtod, 3 months sila dili, pwede magbayad og 3 months. Yahay kayo. Libre kakao, libre kas dagat, bisag asa sila kuyog ka. Pero mga mo kanila. Kung sa diyan na yung family day, abot ang Domingo, di mo set try sa akong kasing-kasing, kaya nasayod ko ang akong adlaw na Domingo, akong ihalag sa Ginoo sa kini. Adlaw na namo sa Ginoo, date na namo sa Ginoo, di na pwede. Huwas pa yun na, di ako naglinggo, di nagwali ko. So sa akong buhaton, kudagan niya po di ko mabsent. Apa ni kabuntag, ihatag di ko, kay kung dili, uli ko. Bala nag-family time, uli, jugro. Domingo rin may pinapirmi ang available sa tanan, correct? Yung mga medyo ng adlaw sa Ginoo. Kagadugayan ng pila katatuigan, hindi ako gibuhat. Lord, nagay ko kayo, subli mo ko sa kumanda. Pwede ka mag-service. Diba kung tingkap sa mga dunggan sa kumaigso na wala pa maborn, again pa man ito, sinawoding, kuyog na.